Ambot nganong dali man sa kay natong hinumduman ang kalapasan, pero dugay kay natong hinumduman ang mga nindot nga nabuhat. No? Nanglitan imong anak, eskwela o grade 1, pagkatapos tuig nahagbong. Hay may imong hinumduman ang mga adlaw nga iyang gieskwela sod sa mga hapit mo 300 ka adlaw nga siging adtong eskwelahan o kadtong pagkahagbong niya. No, ang pagkahagbong no, buangon ka. Wa jud ka kadayeg atong sige siyang adto sa eskwelahan 200 kapin ka adlaw, bisag bugo sige lang yapong eskwela, wa jud ka ana makadayeg. Di ba? Nindot kayo na imong pikpiko ng believe kay ko nimo dongda kay bisag sige kag kahagbong sige sa kag eskwela. Ako pa ana di ko ka